Gikumpirma sa Poison Treatment and Control Institute sa SPMC nga misaka ang kaso sa snakebite kon gipahit sa bitin sa Davao City. Sa 60% ang gisaka niini nitong 2025. Sumala sa Poison Treatment and Control Institute, usa sa top 3 ang kaso sa snakebite sa SPMC sukad nitong tuig 2015. Subay silang datos, gikan sa 200 ka kaso matag tuig, miabot na kini karon og 600 ka kaso matag tuig ang ilang madawat. Usa ang Pakibato District sa Davao City sa top referring district, hilabi na sa mga kaso sa snakebite. Nagtuo si Dr. Ella Joy Nogas, ang medical specialist sa Poison Treatment and Control Institute, na ang pagtaas sa mga kaso sa syudad tungod sa mas daghan ng pasyente ug health workers ang nahibalo nga dunay anti-venom ug special nga serbisyo sa SPMC alang sa mga gipahit ug bitin mao nga daghan na sab ang gina-refer ngadto sa ospital. The snakebite really in Davao City is increasing talaga dahil din may urbanization na din tayo. Tapos, since alam na din ng mga tao na nagkikater kami ng snakebite, kaya nagpapadala na din yung mga health workers doon sa atin. I think yun ang nagko-contribute kung bakit nag-i-increase yung cases namin. Gipasabot ni Dr. Nogas nga dili ta ng snakebite nang inahanglan og anti-venom sang litili sabta ng bitin, venomous kunla. Importante sumala pa nga madala dayon sa ospital ang mga pasyente aron maobserbahan ug masusi ang kahimtang niini ug kung kinahanglan ba kining turukan og anti-venom. Doon na hinuoy supply sa anti-venom ang SPMC alang sa king cobra ug banakon bites. Gipahinumduman ni Doc Nogas ang publiko nga walay first aid nga girekomenda alang sa snakebite. Likayan ang pagsuyop sa venom gikan sa samad nga agi sa pinahitan, paghilot ug pagpaduol sa kwak doktor tungod kay posible kining mapasabot sa kahimtang sa pasyente. Please, wala po tayong first aid. Just transport the patient immediately to us. Kaya the patient arrived sa amin po 2 hours after the bite, he's dead already. So, hindi kasi natin alam kung gaano karami yung ibigay ng snake sa pasyente when he was bitten. So, please transport all our patients' snake bites. Kasi we will be the one deciding na i-admit ba natin ang pasyente or hindi. Sa 60% nga kaso nga natala sa Poison Treatment and Control Institute sa Davao City, 1-2% niini ang mortality kung namatay sa snakebite. Pero yung hindi ni-refer sa amin by phone na hindi na na-transport to SPMC, medyo yun yung merong mataas-taas. Ang Samar Cobra nga makita sa pipila ka bahin sa Mindanao, lakip na sa Davao Region nga dunay isog kaayo nga neurotoxic venom nga kaya makaparalisa sa lawas o posibleng ikamatay kung dili dayon maatiman. Gawa sa Samar Cobra, delikado sab nga makapahit ang banakon kun king cobra nga lahi nga species nga nasab sa Davao. Ang una kasi ma-paralyze the eyes sa muscle, and then followed with the throat, and then yung breathing, hindi na siya. Sunod-sunod kasi yan. So mapipredict na yan ng responder na ito ay magpaparalysis. So usually, ihapit na nila sa nearest hospital that capable to intubate that patient. And that intubated patient will be transported padayon doon sa SPMC. And some of the 911, capable na kasi din sila magbigay ng oxygen. Kasi kailangan lang man i-sustain mo ang breathing ng patient. So capable na din sila, and they do also CPR if nag-arrest yung patient. Posibleng risgo sa kinabuhi ang dala ining mapahitan og cobra o banakon. Busa abiso ni Doc Nogas sa publiko nga kanuning magigmat. Wala po tayong oras, sir, kasi we don't know po the amount of venom that was given to the patient. At ang sabi ko, yung snakebite po na sabi ko, 60%, not all of them were envenomated. Meaning, na-bite sila and they have a symptom already, like that paralysis. Just the snakebite, no? Snakebite, napaka ng snake. But most of our snakebite kasi are not envenomated. Nigahin ang SPMC og kapin 1 million pesos matag tuig alang sa matag klase sa anti-venom aron masiguro nga dunay magamit sa emergency cases sa snakebite. Giklaro hinuon ni Doc Nogas nga dili ang mga pasyente ang mobayad sa anti-venom kay ang gobyerno mao'y nagpalit niini aron magamit sa mga nanginahanglan. Dugay nang natukod ang Poison Center sa SPMC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.